Ang Pagbalaan sa Semana Santa. Giuhaw ako. Ang RMN miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. There is no problem too big, God cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. There is no storm too dark, God cannot calm it. There is no sorrow too deep, He cannot soothe it. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my brother that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my sister that He will carry you. He said, come unto Diyos ko, all who are weak, hinay-hinay ng biluag ang akong mga kamot. and Ning tanang mga pagsuhay nga akong giagian karon. Kumti ko Ginoo sa tunga-tunga ning mga pangutana. God cannot solve it. Kumti ko There is no mountain kay dili na ako kaya. cannot move it. Kumti ko sa akong mga kahadlok. God cannot calm. Kinili ko gusto mo buhay. There is no sorrow to be. Dili ko mahimong mabuhay. Kupti ako, Ginoo. My brother that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulders, Isayas 46, versikulo 4. Siya ang nabuhat, nagatabang, ug muluwas ka nato. Labi na sa atong mga huyang nga panahon. Agig pagyukbo ning balaang mga adlaw. Ani kining pinalahi sugilanon alang sa pagpamalandong. Ngatong giuluhan, kupti ako, Ginoo. Stage 4 colon cancer. Victor, Dok, I recommend an immediate operation and treatment. O ato usab nga abagan og mga pag-ampo, Mrs. Sir.
Salamat, Dok. Oh, dali na ka mo. Victor, Emmanuel, nak. Ikaw na'y drive sa sakyanan, ha? Kay tingalig mo sakit na sab ang akong tiyan. Pa, Sugod ka ron. Ikaw na ang mumaniho. Ayaw pasagdi si mama mo. Kung uha na unya ko, anak. pa. dili. Ayaw pagsulti og sama ni Ana, Victor. Mamaayo ka pa. Magpa-opera ka. Day, Nung ikaw man, nganong dili man. kanunay kitang nag-ampo niya. Kanunay kitang musimba. Nag-alagad sa simbahan. Pero kanun katagan ka man niyang sakit kasama ni Victor. Day, ayaw gusto na ang kabubuton sa kahitasan. Nalimot ka bang? Lumalabay lang kitang tanan nining kalibutan na. Gikan kita sa abog. Musa mo balik kita sa pagkaabog. Apan sa nagkalain-lain lang nga pagi. Musa daw atong takili. Kung milagruhan man o mamaayo pa ko ning maong sakit, bonus na ka na. Ma? Oh, dali na. Mag-alas 6 na sa gabi eh. Mag-grocery na ta. At doon na lang ta sa among kwarto aron nga makasabat si Papa nimo. Sige ma. Dira day ang program sa among graduation sa sunod semana ma. Si Papa nimo ang tunuli ana unya aron malipay siya. Victor, Nagkatugmas papa ma. Kita na lang mag-rosaryo ma. magpapukaw man ko na siya kung magrosaryo na ta. Victor. Victor. Magmata na. Magrosaryo na ta. Alas 6 na sa gabi eh. Ug may ihatag usab nimo ang atong anak. Naana ang program sa ilang graduation. Musamot ang imong kalipay nga magtan-aw sa nasuwat didto. Emmanuel Concha, cum laude. O nak, sige na, sige na. Ito na niya, sige na. Niara pa oh. Pa? Victor, Pa? Tanaw mo oh. Pa? Pa? Ma, bugnaw na ang kamot ni Papa. ay, gitugnaw lang tingali si Papa nimo. Paw nga ang aircon, pagdali. Paw nga dayon. Bugnaw masabgod ang panahon. Wala ko mapahong na ganina.
Maong gitugnaw ni papa ni mo. Sige na, paungan na. Usa pa pa imong gipaabot. Dali na. Victor. Victor? Victor, pagmata na. Gitugnaw ka? Sapawan ako ang imong habol, ha? Niya. Oh. Tugnaw ba gihapon? Dali. Gakson ta ka. Ha? Uy. Mata na, uy. Musapat ka man kaha sa pangadji. O kinisiya, o. Mata na. Saro gitugnaw ka gihapon. Mata na ba? Victor. Nga nung wa pa magkamulihok diha, pao nga nalagi ang aircon. Gitugnaw si papa ni mo, oh. Gina. Pao nga na. Wala si Papa. Ayaw pagsultig sa maana. Natog na si papa ni mo. Mumatarakin di siya karon. Kuwang ra ni siya sa pukaw. Magpagitik ni basta ingon ani. Be, di na ka bumata, ha? Gitikon og maayo, be. Victor, mata na lagi kay magrosaryo na ta. Victor ba? Mata na. Musabat man ka. Mata na, Victor. Mata na. Magrosaryo na ta. Victor. Mata na. Victor, ayaw na. Dili pa ko handam. Ayaw na kaming biyahe. Gikulbaan ko sa mamay mga resulta sa board exam nga mugawas na karon ma. Murag di na mahinom ko ganahan nga mutanaw sa resulta. Ganin na rin noon tang nagpaabot nga mugawas ang resulta sa internet. Iwan ko, tingalig maapil lang akong pangan sa resulta. Anak, naibaw kong apektado ka sa paggawa sa imong amahan. Nga, pipila pa lang kabuwan ang milabay. Pero dako ko pagsalig mo, nak. Ikaw pa. O kung bisan unsa may mamahimong resulta, proud paghihapon ko nimo. Better luck next time na lang, sab, di ba? Basin dili pa karon ang hustong higayon para nimo. Pero nak, dako kog pagtuo nga makapasar kag yun.
Ma, Bi, mau sige na. Tanaw na nato ang resulta. I-click na ng site. Concha. Mm. Concha Emmanuel. Oh. Unsa na? Matanawa. Nakakapangan. Nagkapasal ko, ma. Nagkapasal ko! Diyos ko, daghan! King salamat! Engineer ako, ma! Engineer ako! Thank you, Lord! Thank you! Daghan kaayong mitambong sa misa. Labing siguro, daghan sab ang nanimba pasalamat sama nato, ma. Kuni palang unta si Papa nimo. Malipay yun kaayo siya. May musunod na sa ihang tunog nga pagka-engineer. Maugid unta. May musunod agad unta niya. O say unta, nga engineer ka naman good. Mao nga tana, ganin na rin ang gawas ang mga tao sa simbahan. Dili na ron samok igawas. Mulahos na lang kita sa restaurant nga atong gipa-reserve. Naanaron dito ang uban nato mga paryente o kaila. Maikugta nila uy, nga magpaabot sila og dugay. Ma, i-drop lang tika din, ma. Mangita ko kaparkingan. Sige na, magpaabot na lang ko nimo ini kanaog nako. Ano lang ko paabota, ma? Ay, paaboton ta ka. Magdungan tagsod sa kananan. Magpaabot ko! Oh! Ay! Ang sakinan! Kalit kami bangga ang sakinan sa akong anak! Dili! Dili! Eman! Eman! Eman, anak! Eman! Ginoo ko! Napit siya sa sakyanan! Dili! Dili! Eman, anak! Anak, pagbata! Anak! Abli! Kinigi mo puntahan! Abli! Kinigi!
Ginoo. Nagluhod nga naglakaw. Paingon sa imong altar. Usa ko ka matinud-anon nimo nga alakad. Apan aniya. Diyos ko. There is no problem too big. God cannot Hinay-hinay nang miluag ang ako mga kabot. Ning tanan mga pagsuway nga akong giagian karon. Kopte ko Ginoo. Sa tunga-tunga ning mga pangutana. Kopte ko. Kay dili na nako kaya. Koptikos sa akong mga kahadlok. Kay dili ko gustong mabuhi. Dili ko mahimong mabuhi. Kopti ako, Ginoo. Kailuyo ni ining tanang pagsuway nga imong ipatagamtam ka na ako. Kining kamay lugas sa pagsalig ang nagpabili ning akong dughan. Mao dali naghatag ka na akong paglaom. Nga po padayon. Maluoy ka. Bakit ako sa imong kahayag? Ipatagamtam ka na ako ang imong milagro. Kung mahimo, kung mahimo, kuhaan na lang po ko. Gusto ko na silang ikauban pag-usap. Iusa ko pag-usap sa akong bana o anak. Maluoy ka. Kuha na lang ko. Bata. Bata nga nagila ka? Ha? Utong ko. Hunsa? Inmadayag imong mama? Wala. Patay naman ako, mama. Biyaan ako, mama. Si Papa Nemo, ang imong mga igsuon, hain man day sila. Wa naman ko ako, Papa. Wa ko kailago, Papa. Wa ta ko igsuon. Unya, sige man kung bunalan ka ko, auntie. Layas na lang ko sa ila. Anin ako simbahan kay ingon man si mama na ko. Mangayo ko ni Papa God. Iyara ko tagaan. Kaluoy ni mo. Unsay mo pangan? Eman. Eman. Emmanuel. Imo lagi ko gakos ati.
ako nalay imong mama. Pagkanoon ka. Sininaan ka. Panggaon ug mahalon sama sa matuod kong anak. Tinuod? Oo. Anak tanak ka. Ikaw na ang akong Emmanuel. Libi? Oh, Diyos ko. Diyos ko, salamat din paglaom nga imong gihatag ka na ako karon. Salamat din pag-urason sa pagpakabuhi. There is no problem too big that God cannot solve it. There is no mountain too tall He cannot move it. There is no storm too dark God cannot calm it. Og dili mahigala na tapos itong sugilanon nga naguluhan, kupti ako, Ginoo. Kini mong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni Martes Parva Albores. Musika gipahaom ni Joel Bense, recording editor Randy Taya, soundman Aldrin Nakurda. O gani ang mga artista na katang kinabuhi na itong sugilanon. Sa papel sa doktor, Martes Albores, Victor Oji Kumpok Rakasa, Emmanuel Randy Padayaw Suson, sa papel sa kabata, Aldwin Nakurda, o sa papel ni Emily Maria Teresa Tirol. Sangan sa RMN Production Center, kining inyong higala sa kahanginan, Joel Bensi manamilit og manghinaot. Nganing panahon sa Semana Santa, atong hinuktukan ug basulan ang atong mga kasalanan. Tatak RMN. And I will give you rest. There is no problem too big that God cannot solve it. There is no mountain too tall He cannot move it. There is no storm too dark God cannot calm it. There is no sorrow too deep He cannot soothe it. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my brother that DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo, Nate. Tanawa! O sunugan ninyo ang iyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa.